Mga kaigsunan o mga malamong tigpaminaw nining tungura karon nasab gini ang tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister na singkasing na magadapit kaninyo nga unta nining tungura karon. Anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mao'y magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Nga gitudlo ni Master kanamo, padayon sab nga among gitudlo kaninyo o ingon man ang mga pagpamatod kung gigamitan man og mga libro o basahon nga referensya, gitugot ka na ni Master Dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta no sa tanan nga mga kaigsuonan dinhi karon nining sibihan nga ilang giangkon labi na sa mga chapter president nagsunod kamo kumusta gidinyo o dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon may tungod sa PBCM sa Palace Construction nga atong mga pagpanglikom niya na para pagpahiga niya na o sa pagpangumusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan. Kumusta kanimo Brother Jer Edkila o sa mga kaigsunan diri dapit sa Villanueva o sa uban pang mga dapit o nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan o mga tigpaminaw sa programa mga langitong lamdag sa kinabuhi kininyong alagad sa kanginan Ebanghilista Marjon Gamos nga mo isang matiguban ninyo ning taknaa aron sa dili paglangay at kupa kamo sa uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan o mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Orlito Chabit magapagiguban karon nining atong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi aron sa pagbadayon mga kaigsuonan ani pang kauban nga ministro ang magwawali. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa-usab nga makiguban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa pagtulunan sa PBCM. May matag-adlawng Domingo ug adunay matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog Visayas ug Mindanao mga kaigsuonan. O sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig mga kaigsuonan mao kini ang March 10, August 19 o ang December 29. Busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. O kumusta sa inyong pagsunod o pagpaminaw dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlawng Sabado. Dinhi sa Power Radio mga kaigsuonan duha ka hugna. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Live sa Facebook ang atong programa og gitagaan kini kinabuhi unang-una sa atong kauban nga ministro o ebanghilista Brother David Resaba. Og usab ang nanghatag sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan mga kaigsuonan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Musta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlawng Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas gaponon live gyapon kini sa Facebook mga kaigsuonan. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki o Teleregio matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kaponon ug kanunay pagsubli dinhi sa matag-adlawng Martes ug Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo mga kaigsuonan dinhi sa RPN Dixki de Dipolog, Radyo Ronda matag-adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook gyapon ang programa ug makita kini sa YouTube. Musta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental.
Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlong Domingo. Gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matag adlong Domingo duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa Kaudtuhon. O mabati ang kaduang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ministro o ebanghelista sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXAL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag adlong Domingo gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato usab nga gikumusta ang atong mga kaigsunan nga nagalantaw kanato dinhi sa United States of America. Kumusta kaninyo Sister TCA Kuliat ug Sister Lily Patterson, mga PBCA members. Kumusta usab kang Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong usab kanato via Facebook Live. Ato usab nga gikumusta ang ato ang PBCM Legal Counsel, Attorney Ramel J. Carion. Og natong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Og usab atong i-display sa screen ang atong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Makita ninyo kung galantaw kamo sa atong Facebook. Grab na kamo og copies niini mga kaigsunan. Available na kini sa atong central office dinhi sa PBCM compound San Antonio, San Misamis Oriental. Og pahibalo usab sa tanan nga mga membro sa PBCM og sa tanan nga mga nagasunod sa programa. Kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Nung kita ninyo sa screen ang iyang hulagway, ayaw na ninyo kini siya pagtuuhi kay gitagak og expelled na kini sa PBCM. Og kung aduna may iyang maghihimong mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan. Og mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kamong tanan karon nga nagapaminaw sa radio, nagatanaw sa ato ang Facebook Live, kalakip na kamo sa among gipanimbaya. Ato usab nga gi-acknowledge ang presensya nga niya sa studio. Brother Carlos Feliciano o Brother Melchor Alcala. Og mga kaigsunan naron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ini karong higayon na mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, no? Ang atong pagadadon karon Brad Marjon, Brad Mario, Brad Ronnie, ang uluhan sa gitawag og ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Part 11 na kini Brad Ron. O ngano nga padayon gapon nga amo kining gisgutan, ilabihan man gud nga daghana sa mga porsyon nga mga pagyama-yama niya. Kung dili namo tubagon, magtuo siya nga hugot na gid ang iyang birada diri kanamo. Pero sa dili pa nato ipadayon na may mga nagapangutana kanato Brad Ron nga gusto sa nga magpakisayod ka nato ato sila nga gipangamusta Brad Ron, kumusta kanilang tanan o atong pagabasahon Brad Ron ang nagapangutana. Okay, Reb, mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Efren Anino Guhilde, ang ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ang ikaapat mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu. O ang ikalima kini si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta no sa tanan bisan og dili nagkadimao ang mga ngalan, nag-alias pero dili bali among gyapon nga grespeto ang among buhaton ang pagtubag niya na tud kay importante manusab kay kanang inyong pangutana. Nausab ka na sa una-una sa uban kamo lang ang nakauna lugar sa pagpangutanan niya na. Og balik kita sa atong tema nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Atong gisgutan nga nagyama-yama, unya siyang pagyama-yama nga nabaling siya. Una, aduna gyoy mga kaigsuonan o mga katawhan nga kung naa na sa pagtulunan
dili gyud sila maulahutay pod bradron kay nakasulat na kana sa Biblia o ang mga dalunggan hinon nila imbis na nas kamaturan ilikay gyud nila. Unsay puriba niya na bradron? Okay, Reb, ang priba, basahon ako nining Biblia nga gitawag bagong kasabutan, San Pedro Kalungsod edition kini, Reverend, ako pagkabasahon. Nausab kita niya na bradron. Yeah. Oh, para makita nga nakita Biblia niya na. Akong basahon, Reb, din sa sulat ni Apostol nga si Pablo sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 3, ngadto sa 4 ang pagbasa gingon. Kay moabot ang gitagana nga takna kanus dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan. Mga panagna kini. Apan sila nga adunay mga katol nga dalunggan, magtigom og mga magtutudlo sumala sa ilang kaugalingong mga tinguha. Muning nabasa nato sa versikulo 3 og sa 4 gingon dayon og ilikay nila ang ilang mga dalunggan sa kamatuoran og ibaling nila ngadto sa tinumo-tumo nga sugilanon. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga ang topiko na to, ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Gano man, kay sa tagna, maabot daw. Kay gitagna man, nga sa versikulo 3, moabot ang takna kanusa, dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan. Ngano daw nga dili mulahutay sa maayong pagtulunan? Apan sila nga adunay mga katol nga dalunggan, magtigom og mga magtutudlo sumala sa ilang kaugalong mga tinguha. Og sa bersikulo 4 gingon, og ilikay nila ang ilang mga dalunggan sa kamaturan, og ibaling nila ngadto sa tinumo-tumo nga sugilanon. Kung ang imong mga dalunggan ibaling nimo ngadto sa tinumo-tumo nga sugilanon, di sa pag-argue na, pag mabikil na, di na baling, kay ibaling man daw kuno ang ilang mga gitawag o dalunggan, ilang ibaling ngadto sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Di, pag makuha ni mo itong tinumo-tumo, di mabaling ka. O dili kalikayan, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, kay sa una pang panahon, aduna gyoy musupak sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo sama sa gibuhat nila diha kang Apostol Pablo. Palig pagbasa, Brad Marjon, sa gitawag og Biblia nga bagong kasabutan, kini nga Biblia nga edisyon kang San Pedro Kalungsod. Palig pagbasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 15, Brad Marjon. Atong pagkabasahon ning Biblia bagong kasabutan ni San Pedro Kalungsod edisyon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 15 nagaingon. Daghang nabuhat nga daotan si Alexandro ang panday sa puthaw, balusan siya sa Ginoo sumala sa iyang mga nabuhat. Pagbantay bato kaniya kay gisupak niya pag-ayo ang among mga pagtulunan. O nakita nato sa nabasa nga daghan daw nabuhat nga dautan si Alexandro ang panday sa puthaw. Balusan siya sa Ginoo sumala sa iyang mga nabuhat. Unsaon pagbalos sa Ginoo sa iyang mga nabuhat nga tungod sa iyang daghang nabuhat nga dautan kini si Alexandro ang panday sa putaw. Sa bersikulo 15 gingon, pagbantay bato kaniya, ingon ni Apostol Pablo, kay gisupak niya pag-ayo ang among mga pagtulunan. O di sa ato pa, dunay gipabantayan si Apostol Pablo, mao na nga mga kaigsunan. Kining among igsoon unta kanhi sa pagtuo tungod sa iyang pagyama-yama hilabihan, mo nang nakahukom gani mi sa pagsangat sa hukmana niini. Kinsa bagoy dili expel bradron, di ba? Tinuod ka na, Reverend, o sama sa panahon ni Apostol nga si Pablo nga doon na siya pagpabantay ni adtong ngalan nga mao si Alejandro nga daghang daw nabuhat nga dautan.
o pabantayan o matud pa. Ug sa Biblia nga kang Pedro Kalungsod Edisyon, Alexandro. Mo nang sa atong panahon po, Reverend, angay mahibuluan sa tanan nga doon na po tayo pagpabantay. Mabito nang sa ato ang pag-mention ang ngalan ni Aquilino Valencia nga ayaw na pagtuuhi, buti pasabot, gipabantay mo, kay dili na patuhan, kay nagyama-yama namanggod ni siya mo nang gi-expel na to, Rev. Bisan pa sa nasundan na to, brother, no? Sa padim. Oh, Kay katutanan giyaw-yaw nila, tinudlo na to. Brother, nag-additional lang sila mga yama-yama nga mga pagpamatod. Makita o niya na to na after kung mahuman na ni siya pagtubag na mo kinikang Valencia. Aquilino Valencia. O taliwala niya na nganong amo sab nga gipabantay ka mo para di mo masalaang. Kay tiaw mo'y ang kaluwasan na ana nila. Ako pang nagtudlo. Og ang gitudlo diri sa PBCM og matod pa ni Brad Ronnie sa mga nangaging pagtuon. Kung pa-eskwela kag pari, kung gitun-an ka, niya pari ka sa Iglesia Katolika, dito ka magpari sa dili Katolika nga simbahan. Sama ra ana nga gituluan pagwali sa Espiritu Santo, gidala na hinon ang Espiritu Santo sa pagwali sa kinabuang nga nagpatuo nga nako nay baba nga dito mugawas ang pulong kay Valor Mami. Ba man ni Alejandro Badira Jr. Atong gibuhat ang maong pangatarungan, Reverend, nga ihimplo nga kung ang usa ka tawo mag-eskwela pagkapari diha sa Iglesia Katolika nga pagtulunan, sa diham ka graduate siya dili pwede nga iyang gamiton kini sa pagtulunan nga dili Iglesia Katolika. Sa samang pagkaagi ni depensa mo kuning tagapad-im nga kuno ang kahibalo kuno sa tagapad-im nga atong giingnag kawatan og tulisan di sila muuyon kay naba kunoy kinawat nga gitudloan man. So mo nang atong tubag gibugna o gibuhat nato ang rason nga makatarunganon nga mingon tag kawatan og tulisan sila tungod kay ilang nakatuunan o nahibaluan nga gitudlo dinhi sa pagtulunan sa PBCM didto man gi-apply sa pagtulunan nga dili na PBCM dinhi na nakuha og nakatuunan karang maong mga pamaagi sa pagsangya. So mo nang atong kwalifikado kita Reverend nga mingog kawatan o tulisan. At least, og dinhi nila gigamit, nagpabilin sa PBCM, di kita mo hingalag kawatan o tulisan. Kay, gi-revise man nila, brethren, sa original, mabasa sa diskomunyon ni Master. Nga, kung dili lugar ka mo sulod sa pagtulod ang PBCM, kay mga lugar tinod kung nasay na ta, brethren. Walay kaluwasan. Sa ato pa, kung musulod ng kaluwasan, kung pag-ampo isgutan, brethren, naapod sa PBCM, o ang mga pulong nagyapod sa PBCM, kabalo rabatas pag-ampo nila, madunggan man na. Kay pagabat-baton man na ni Joseph Velasco, brethren, o bansa iya pong asawa, nga nagama-gama sila og kuan kining sistema sa pag-ampo nga bulag na sa gitudlo ni Master. Nakaron, nganong gi-expel gyud namo kini si Aquilino Valencia o nganong among giingon nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya tungod kay gusto siya nga ilhon nga mao'y leader o na mayong laki sa Biblia gani kini nga mga porsyon ato nang nabati pero amo lang i-remind alang ni adtong bag-o pod nga nagasunod nga iya yung gihangyo si Elena Balaba kay nagapangutana man siya kanato brethren nga iyang gihangyo nga pamation pud unta siya ipakumparar niya ang atong pagpamatod tali kaniya ba niya atong patalingugan. Okay. Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka dito nila, patalingog kasi ninyo kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. Unsay atong nabati, brethren? Nadunggan na to ang pahayag ni Aquilino Valencia, Reverend, nga iya pong giawhag si Sister Lina Balaba nga din usa sa ato ang listener nga nagapadangat sa pangutana nga kung gapamati kuno si Sister Lina sa to, natural mamati magina kay ato manggitubag iyang pangutana. Iyang gikumbinsi nga ipapamati po daw diha pod kaniya sa iyang tulumanon. Matod pa niya. Pamati po ning ubos mong higala. Buti pa sa botor rin, kampante si Valencia nga doon nagid siya labaw nga kaalam diha nimo kay nganong itandi niya ang pagpaminaw sa listener tali ka nato og diha kaniya. Taliwala nga siya ubos lugar brethren pero ana iyang pagpataas.
unsang matanga iyang pagpataas nga nung kinahanglan siyang pamation. Kay dili kuno ko makabalo muhubad sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw. Yatong patalingugan si Aquilino Valencia nga nabaling siya. Siya man kuno gitudlo nga Chief Minister. Karon kay siya gitudlo nga Chief Minister, unsay hubad nimo? Natong usa ka membro sa PBMA nga si Winsley Cadosali nga naa sa Dumaguete. Unsay hatag nimong kahulugan sa Pinagdos di City atong pagtalihugan? Utong tinaguan nga, tinago nga mana o tinapay. Na karon sa klarong pagkasulti, nangutan mo kag unsay inyong explanation sa Pinagdos City nga mana nga tinaguan nga ihatag sa tagsa. O di, mura na po nidaghan ng mana. Pero katong mana o tinapay kasi Kristo usara. Pero ang mana sa ipaulan sa gikas langit, daghan kay ang individual mo may mukha na to. Pero kini, individual tagaan ini. Mo kini ang pulong sa Dios. Exclusively na makaplagan diri. Munang ingong nagpataka lang nighatag og kahulugan. Munang ingong nagpataka lang nighatag og kahulugan. Nakita nato nga doon ako'y gitubag. Nagpataka kuno ko sa paghatag og kahulugan. Busa, maod nga mag-aghat siya, nga pamatiapod ko ilina balaba, kining ubos nga higala kay magpakumparar siya kay magpataka lagi kuno ko og hubad. Gani, gawas nga magpatakag hubad, mao ni siyang gi-expel kay mismo usa sa mga minister si Brother Cesar Patio nasuko si yakang Cesar Patio ang tod nga si Cesar usa sa mga ministro nga na-destino diri sa sibihan sa DYLA. Iyang nakita nga ang gikasukan di ay niyaki og nasabtan niya kay gusto kini si Aki nga mag-leader matod pa sa iyang katarungan Brad Marjon, Brad Mario niyatong pamation. Okay. Giunsan mo giunsan mo pagdaot sa Reverend? Atong patalinghugan mga higalag may kaigsunan tarong baning tawanan tana atong patalinghugan. Ni si Charlie Eugenio nga anak ni Master usa kini kataong tikasan nga nikas ni sa pagpamatuod sa Dios. Bakatong kini ang dako. Iya. Ini ba sinuloy Charlie tas ba kaini ingno maro nanungan kaya ang atong gibasa sa kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod sa 20 gilaros na to sa 16 pero kining usa ka taong maro wala niya sulti nahibaw ka na yung taong Cesar atong panahon na nga sa diha na nga sikaran tong luloy kay batasan mo sa inang tawana di makaon mo giraw para nako ambotan sa uban para ni Cesar maayo. Tanawa ra og unsa ka buang ning tawanan ni? Tanawa gud malulti tarong bagod matot pa na niya gisikaran kun siyang luloy. Oy buang. Kung ang tao dili ka suwitos imong istorya, hanggawa ka, mingon yun nala, kalain sa ilang Riverino, manika day na. Kung parihog utok nimo, ang tao nga maminaw nimo, ay gisikaran. Wa ka sikare sa personal, unsay gibuhat na Riverina nimo, tungod kay nag-siwit-siwit ka, nagsigi kag marites sa kada balay mang-recruit ka imong daoton si Reverend dili lang kay moingon ka nga wa ka makabutar mo nag-expel ka hanggaw dili ra na mo isala nimo naabot ka dito sa Ormoc imo mangaling kog gahilo nga muuban ta sa Ormoc kay atong panghiluan ang mga membro dito sa Ormoc aron nga mobalhin da nimo kay gusto ka mag-leader buang. Di ba? Daghan ang mga magwawali nga imong gi-recruit.
Kay gusto ka nga mag-leader. Kay ikaw magdala sa pagtulunan sa PBCM. Hanggaw. Wa ka magunahuna sa imong kaugalingon. Ha? Gipanghiluan nimo ang mga tao dito sa Ormoc, bisan sa Claveria, bisan pa diya sa palasyo, diya sa sulod sa compound, imong gipanghiluan, gipangdaot nimo si Reverend, gidaot nimo, unya miingon ka nga pinagi lang sa eleksyon. Gi-expel ka, dili na maoy katarungan Aquilino Valencia, daghan kag mga pagdaot ni Reverend, usa lang na asaya ka ng politika. Mo nag-expel ka. Okay, atong nadungog busa sa kasuko ni Brad Cesar Bradron kay gikonvincer di ay ni Aki si Brad Cesar nga moadto sila sa Ormoc Bradron kay panghiluan nila aron ang mga tao lugar, hiluan niya sa istorya para mobalhin ang mga tao kay gusto siyang mag-leader. Busa paglitok niya hanggaw buanga ka, mga synonym lang na, Bradron. Synonym, different word but the same in meaning. Tinood. Kay bisan sa Proverbio 26:11, maingon daw sa usa ka iro nga nagabalik-balik siyang sinuka, ingon sab niya na ang usa ka buang nga nagabalik-balik siyang binuang. Gani sa Kristohanong katilingban, Bradron, giunsa ka na pagpayag pod, Bradron, atong litukon lang, Bradron, no? O atong ipahayag. At ang Giingog Kwanggol, Bradron. kining kay kanang hanggaw synonyms Kwanggol, suportado sa Biblia ang gipamulong sa kaubang ministro nga si Brad Cesar. Mabasa nato Reverend sa Salmo 94:8 sa Biblia ang Kristohanong katilingban. Matud pa hinumdumi ni Kwanggol nga katawhan, kanus-a man mo makasabot mga buanga mo. Kato man langkob na ang di kasabot buang, nganlan po og Kwanggol. Busa ang Brad Cesar naggamit siya og synonym, Bradron, nga different word but the same in meaning nga hanggaw. Hanggaw, kay buang. kinsa may tawag og hanggaw katong buang. Por iso nga biblical na nga mga pag-istorya lugar. Unya karon makita nato nga gusto nga siya nga mag-leader. Unya nasuko pod ni siya dugang payag, Bradron, si Aki ni Cesar kay wala man mukuyog gyapon siya ni Aki, kay gusto ni Aki nga mukuyog diya niya kay iyating huna-huna og di mukuyog, Bradron, mag-inusara siya niya magwali ra bag Espiritu Santo na kay sa unang Pedro 1:12 imo mang makita ang plastado nga mga tao nga nagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Ug kung siya magwalig Espiritu Santo dili na mo faith niya, Bradron, kay siya raman usara ang nagwali-wali, Bradron. Tinood. Okay, mga hugaw kuno kay gilidiran kuno sa hugaw kita iyang gipasabot, Bradron. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala akong maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, mo nang gingon sa mga panultiyon. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyuhang pagselebrar. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon, hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon, hugaw. Siya ra ang limpyo. Niya pa atong patalingguhan si Brad Cesar Patiosa sa mga ministro. Kauban niya si Samuel Montemayor nga na destino diri sa DYLA, Cebu City. Unsa pa imuhang giasoy diri nako kay og ako lang og tabian pag kay kusuna? Daghan kay gisulti gyud nako pero ako lay naglikay nga naman kay wala ko magunahuna nga moabot ta ni ining isyu pero kay ikay nanguna kay wa man ko mulaban nimo kay ang gusto nimo nga imo ko ipaapil sa imong wali kay imo kong kumbensihon kay wa man ko moapil nimo mo nang imo kong gikontrahan
Ngay ang gusto ko aning aki, nga diha ko sa iya ha. Ha, bisan gani si katugali diri Brad Samuel, katutasok buhok, isa to. Moises. Dili katong isa ba? Johan. Si Joan. Ha? Gikumbinsin niya si Joan nga iyang himuon. Atong nakita nga mangonbinser siya, i-convincer niya nga si Brad Cesar mosunod niya Brad Ron hasta pa to si Johan. Niya kay wala man mosunod. Unang nasuko daw ni si Aki Valencia. Na karon busa atong nabasa kaganina sa unahan nga ang mga tao napoy nakauyon nga ilang ilingiw ang ilang mga dalunggan og ibaling ngadto sa tinumo nga sugilanon. Di kung magpabaling ka sa tinumo nga sugilanon, mabaling ka niya atong pamatudan. Si Aquilino Valencia, kung hisgutan na mo unato Brad Mario, Brad Marjon, Brad Ronnie ang atong kaaway nga usa ka evangelist nga Seventh-day Adventist nga mao si Mitchell Bendilio nga usay magpatawag og pastor dili kasabtan ang iyang titulo ba. Nasuko kini si Aquilino Valencia tungod kay si Bendilio naglaway o nagbinastos sa atong magtutulo. Sa ato pa kung siya pasultihon, dili gud siya di ay gustog binastos, iya pa gani ni dayang gisitasan. Ato sang pamation ang iyang pagkasuko ni Mitchell Bendilio, usas sa mga evangelist sa Seventh-day Adventist Church o Sabadista. Okay. Kining ang pulong sa Dios, unsa ba ang gihatag nga paghilagway sa gibasa nato sa Epeso kapitulo 5 ug ang bersikulo 1 hangtod nato mabasa sa bersikulo 4. Atong basahon pagbalik ang Epeso kapitulo 5 mga higala aron makit-an nato ug unsa ang nahimo kang balaan, anak ka sa Dios, dili ka magsulti og mga binastos. Nahimo kang balaan, anak ka sa Dios, dili ka magsulti og mga binastos. Matod pa dinhi nag-ingon, tungod kay kamo mga hinigugma nga anak sa Dios, sundugan ninyo siya. Kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi nga gigugma ninyo ang uban sama sa pagigugma ni Kristo. Sama sa pagigugma ni Kristo kanato. Kay gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi alang kanato isip mahumot nga halad ngadto sa Dios. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios. Basta mga katawhan o mga alaga na sa Dios, munang giila sa Dios nga mga hinigugma. Balik kong kus pagbasa sa bersikulo 3. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminahon ang hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway, sama sa pakigilawas-gawas kaminyoon o pagkahakog. Ug dili na maayong paminahon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya ug malaway. Muni ang tugon ni Apostol Pablo pananglit kung nahibaw ka nga dadunay tao nga nagapagkigilawas, silingan ba nimo o kung sa mga klase nga klase sa tao nga nagapagkigilawas. Matod ni Apostol Pablo sa iyang pamahayag sa bersikulo 4, og dili maayong paminahon nga magsulti kamo sa binastos og magsulti sa walay pulos nga mga istorya og malaway. Og dili maayong paminahon nga magsulti kamo sa binastos og magsulti sa walay pulos nga mga istorya og malaway. Pero kining usa ka tawo nga pastor sa Seventh-day Adventist, makapasar ba kaya ni siya? Naglao man na sila o siya nga sila o si Mitchell Bendilio iyang gilauman nga siya anak sa Dios. Pero tanaw nato kung kana siya nga at kung nakuhaan og record, makapasar ba kaya kini siya nga klase nga tao? Atong pamation ang iyang mga sulti kung makapasar ba kining klase nga tao. Pamation ta. Naunsa sa di ba mag-isgot ana? Mag-isgot mo anak kita, nga kanang inyong Diyos mo maray pa kita. Tiya mo na. Di ba? Kining usa ka tawo nga bastos
Way laing una-una, mao gani iyang gipanulti. Naka-score ka lugar ana Bendilyo. Nakakuha ba kag score anang maong panultihon? Ha? Tungod kay nagsulti ka na, bugal-bugal ka na sa personal sa usa ka tawo imong gibugal-bugalan. Nya may kaya na nga kun ikaw anak man sa Dios, mag-inaana dahil na ang anak sa Dios magbugal-bugal sa usa ka tawo. Nga magsulti ka mo sa binastos o magsulti sa walay pulos ng mga istorya o malaway. Oh. Atong nakita, brethren, nga kung makakita kuno ka og tawo nga nakikhilawas, silingan baka nimo, dili kuno angayan nga hisgutan ang mga paglaway o malaway. Gibasa pa niya ang sitas, brethren. Sa ato pa, kung anak kuno ka sa Dios, ay di kung maglaway na di ay, brethren, base niya, mugawas karon nga anak na sayawa kay gibasa man niya nga gidili gyud tuon. Ang ato aman kay naningil siya ni Mitchell Bendilyo nga pasado baka kuno kini si Mitchell Bendilyo. Kay kini si Bendilyo mga mahalamong tigpaminaw magpatuo po nig suhito tanan. Pero di ay sa diha nga magpamato di na gani magwanta mura pod ni si Valencia ba nga nabaling siya siyang katarungan. Kung mo pamatod gani ka nga gidili pagbastos, ay nagina pagbuhi nga magbinastos ka. Nakaron, bisan ba sa ilang basahon, brethren, sa 70 Adventist, kung manulat lugar og naay mga bastos sa basahon, ila ba daw ipapala kung naas basahon? Kung naas basahon ipapala, buti pasabot nga kung magsulti, dili gyud na ilitok, brethren, palaon gid ang masinultihan nga bastos. Naba, brethren. Naari o gining ilang basahon o libro nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Oh, lain-laing design, brethren, pero nausap kita niya na, pero lain lag cover, no? Para ato ipakita ba nga di ta nag-yama-yama pagsulti-sulti ba? Ang author niini, Reverend, maong ilang founder nga mao si Ellen Goldwhite. Atong basahon din is pahina sa maong basahon sa 75, gingon sa pagpahayag. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat niini. Usa mao ni atong nabasa, Reverend, nga ang ilang basahon nga gisulat ni Ellen Goldwhite gidid-an gyud ang mga sakop sa paggamit sa bastos o makapasakit nga mga pamahayag. Unya dili daw kini tugutan diha sa mga basahon kini mga bastos o makapasakit nga mga pamahayag. Palaon daw kini sa tanan gikan sa matag sinulat. Okay, ta mo na. Gidili gyud di ay ang paggamit og bastos nasa ilang basahon. Mabitong giingnan natos Bendilyo. Usa sa mga 70 Adventist pagka di gani nila magwanta, brethren, mag-below the belt na sila dayon, brethren. Mamersonal na. O mamersonal na dayon. Unya, mas nakabasa pa dayta kay kanila nga ila maning basahon. Wa katuman ang ebanghilista sa Sabadista nga si Bendilyo kay sa atong nadunggan sa gipabati ni Valencia naghimo man sa pagpamulong og binastos kini si Bendilyo. Oh, na para pamatud-an nato naghimo siya binastos diri ka nato, brethren. Ya, ato patalingon si Bendilyo sa iyang pagbandilyo nga pares gyud sila utok ni Aquilino Valencia nga nabaling siya. Okay. Muni ang tugon ni Apostol Pablo pananglit kung nahibaw ka nga dadunay tao nga nagapagkigilawas, silingan ba nimo o kung sa mga klase nga klase sa tao nga nagapaghilawas? Matod ni Apostol Pablo sa iyang pamahayag sa bersikulo 4, og dili maayong paminahon nga magsulti kamo sa binastos o magsulti sa walay pulos ng mga istorya og malaway. Nga komedya, hinoon magsulti kita og mga pagpasalamat sa Dios. Kinahanglan magsulti ngadto sa pagpasalamat. Dili pwede nga magsulti kag mga binastos. Pero kining usa ka tawo nga pastor sa 70 Adventist, makapasar ba kaya ni siya? Naglao man na sila o siya nga sila o si Mitchell Bendilyo iyang gilauman nga siya anak sa Dios. Pero tanaw na to kung kana siya nga at kung nakuhaan og record, makapasar ba kaya kini siya nga klase nga tao? Oh. Atong
gi-review sa ang kang Valencia o sa isunod nato kang Mitchell Bendilio bradron kay naningil si Aquilino Valencia makapasar ba ka ni siya kay gibasa gud niya ang Biblia nga gidili lagi pagbinastos unya naman kuno siya na record kita pud anak bradron napud tay record usa ni ini nga nilitok siya sa kainginan og binastos siya ang programa atong pamation si Mr. Bendilio nga nagbandilyo nga mo kini atong giingon ganina bradron. Okay. Ikaw, ay, atong hinahinayon ni Charlito, iyohin nyo, Charlito. Giomol ka ni Tomas iyohin nyo gikas abog siyota o resulta kas pag kighilawas. Oh, nakita nato hinay-hinayon kuno niya bradron sa pagsulti unsa iyang gilitok bradron. Kining below the belt naman na ang paghihilawas mga gigamit nagtermino ba nga jer. So, klaro kay Reverend nga usa ka na ka pagpamulong sa Malaway which is nga ang gibuhat po ni Valencia, gibasa sa Biblia, gibadlong niya kay dili lagi maayo nga kun anak tas Dios mo sulti tag mga Malaway nga mao poy gibuhian ni Mitchell Bendilio nga atong nadunggan diha kanimo hinahinay pa. Diha kanimo nga kung giomol ba kuno ka sa abog siyota o resulta ba kuno sa pagjirjer. Okay, tamo na. Pero na silang basahon nga gidili ang pagbinastos. Og butang pa ni mga mahal mong tigpaminaw nga kung butang nga imong giguba, gubon gyud nimo. Pero kung ang imong giguba imo ra pong tuliron, nagpasabot nga kana kay imong giguba di nimo gustuan. Unya imo na pong tukuron, imo na pong magustuan. Naba sa Biblia, Brad Mario, nga di gyud makalikay ang maong mga tao nga magabuhat nga sa pagpamulong niya na sumala sa Biblia. Palag pagbasa, Brad Mario, sa usa ka Biblia nga bag-ong kasabutan nga Biblia unya gikan kini sa edisyon kang Pedro Kalungsod, Brad Mario. Palig pagbasa. Sumala din Reverend sa maong pagpahayag sa Biblia. Kini Biblia atong magpasahon kining bag-ong kasabutan San Pedro Kalungsod edition. Mabasa sa Galacia sa iyang kapitulo 2 bersikulo 18. Kay kun kadtong mga butang nga akong giguba kini usab akong tukuron. Oh, matinaw. Kung atong balikan pagbasa mga mahal mong tigpaminaw kay kinigong Biblia importante man niyo kini. Naman nimo bradron. Yeah, po rin. O na. Ang nakasulat kay kun kadtong mga butang ingon ni Apostol Pablo nga akong giguba kini usab akong tukuron napakita nako ang akong kaugalon nga malapason. Pati pasabot bradron. Brad Marjon, Brad Mario. Nga kung dili nimo gustuan nang magbinastos, nganong magbastos ka man? O guba pa na, giguba gani nimo kay dili nimo na gustuan. Ngano nampun nga ang imong giguba nga di nimo gustuan, imo nampun nga gipabarog pagbalik, gitukod nampun nimo. Matod pa sa Biblia, kung katong imong giguba unya imo napun nga usabon sa pagtukod, napakita ka na nga ikaw sa imong kaugalingon, nahimo kang malapason, di nabaling siya sa kaugalingon niyang sulti bradron nga dili niya gustuan unya makagusto ra pud siya. Nakaron unsay gipayag dugang sa Biblia nga kung balikan nato tong mong pahayag Brad Marjon giunsa kini pagpayag sa ubang hubad sa Biblia. Kung balikan nato Diri ato mabasa sa bag-ong kasabutan sa San Pedro Kalungsod edition. Sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 18 nagaingon. Kay kun gadtong mga butang nga akong giguba kini usab akong tukuron. Napakita nako ang akong kaugalingon nga malapason. di tin-aw atong gibalik bradron kay nindot man nga unsang pahayag be. Balikan nato ang atong nabasa giingon kay kun kadtong mga butang nga akong giguba kini usab akong tukuron napakita nako ang akong kaugalon nga malapason. Karon to'y pakita. Si Valencia bay nabaling siya kay di siya gustog magbinastos si Mitchell Bendilio sa kang master o kanato bradron. Ipinsa lugar siya todo. Pero siya gibuhat ni Valencia nato og nimo
nako brethren. Atong pamation si Aquilino Valencia nga nabaling siya sa iyang kaugaling sinultihan. Okay. Nganong nakaingon kong hugaw? Nabay limpyong ni Satanas? Hugaw ka na. Labi na. Nangapyot gud mo. O kapayas. Labi na. Ingapil ka gyud sa politika. Nag-ingon ni Mas ayaw pag-apil-apil. Ninikapyot mo. Sa kapayas. Labi na ka ng imong kauban. Ingkapyot sa kapayas na dili ila. Dili iya. Unsay na hitabo. Tungod kay may kapyot ka sa kapayas dili imo. Otro sa ding inyong leader na nagkapyot og kapayas. Mayok usara ang iyang gikapyot. Muna, ikaw loy, naagyod ang imong pagkasatanas. Sige, ato di ka ang imong mga pamahayag loy. Ako, ingno nimo, labi na, ug ako itiwas ning pamahayaga kay inyo nadungog gaganina matod pa anang kuan Loloy Charlie Eugenio o kana si Ronelo Mangalos gitawag na kog Mangalos-los. Si Job daw kuno propeta. Tinuod na si David propeta. Tinuod na si Solomon propeta o si Isaias propeta. Karon ako daw kuno propeta. Sa lain pagkasulti, pita daw kuno ngayota propeta. Pero kamo, gigamit ninyo ang mga basahon sa mga propeta. Pero ang inyohang gigamit nga mga basahon sa mga propeta, propitutoy inyoha. Nganong tawgon ko kamog propitutoy? Kay ang inyohang nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Ano napatutoy mo sa inyohang tumoy? Kay nangatkat man mo sa kapayas dili inyo, inyong gipatutoy sa inyong tumoy mo nang propitutoy mo. O, nakita nato mga mahal lamang tigpaminaw kung sa kabastos di ang espiritu ni Aquilino Valencia, brethren. Maura po itong espiritu ni Mitchell Bendelio, brethren. Igo kay siya sa pamahayag ni Apostol nga si Pablo Reveren sa gibasa sa Galacia 2:18 sa Biblia ang bagong kasabutan kay katong giingon nga ni Pablo nga kadtong mga butang nga akong giguba lugar kung Valencia, iyang giguba ang pangatarungan ni Bendelio kay nagbinastos. Lugar to maayo. Agoy, karon kay nabatian nato nga iya mang gitukod hinoon ang gibuhat ni Bendelio nga binastos. Kay nagbinastos panpod. Unya sa Biblia, pagka muhimo ka nga katong giguba imo ganin tukurong pag-usab, ang imong kaugalingon, matud pa ni Pablo, nakalapas ka imong kagulingon. Deklaro kay nakalapas ka, Mr. Valencia. Nahimong malapason. Oo, nahimo kang malapason ka naman. May ka manaway. Pero di ito, ikaw pod sa wayunon. Muna, daghang katarungan. Kung giingon nato nga propeta, brethren, gumikan manggod, nga ang mga propeta, bisan pa sila naas pagkamatawng, nagyapon, nakasala, gyapon, na kasaypanan, brethren, pero unsay ang gibuhat. Gihimo niya nga dautan, nag-leader, kuno ko hugaw, kuno ko nga leader. Niya iyang kuang kay niadto kong January 5, nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024, nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyong pagselebrar. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon hugaw. Mo na nga atong giingnan nga di man gud na siya propeta, pero ang mga propeta nag-angkon nga sila ana gapoy kasaypanan. Propeta man gud na, naunsa ba ang iyang balos? Isa ka mo. Gawas nga ginganlan mo ko ninyong propeta sa ato pa yuta ko nga lapukon. Iyang deliver ba? Kamu pod kay nagamit man mo basahon sa propeta. Hapit na di makalitok siya. Gitawag mo na kog propitutoy kay nagpatutoy mo sa inyong tumoy kay nangatkat mo sa kapayas nga dili inyo. Kita mo ng katarungan ni Valencia mo nang nabaling siya mga malamong tigpaminaw. Namadlong pero labaw pa diyang badlungonon. Kay sa Biblia, brethren, iyang gibasa man ang episo sa ubang hubad, brethren, kung basahon nato gitinaw gyud nga dili gyud mulitok sa pulang nga binastos, brethren. Aniya.
Sa Biblia nga kining bag-ong kasabutan Reverend O nga napod ato. edisyon San Pedro Kalungsod nga gibasan ni Valencia ang Sa pulong imong sa Dios man. advice ba doon nga matod pa nimo nga pagpalit siya ni ini no para mahinulsol siya. Palit ani Valencia para makumpleto ang imong pagbasa sa teksto sa diyang namadlong kang ni Bindilyo. Nya mingon ra ba siya brother nga di ra ba kuno ta kabalo mohubad sa Biblia kay wa ta kasabot. Iyang yung agnihon si Elena Balaba nga pamatia po ning ubos nga alagad. Paubos-ubos pa. Basahon ako Reverend sa Episo Kapitulo 5 versikulo 3 ug 4 nining maong edisyon ni San Pedro Kalungsod. Apan ang kahilayan og tanang kahugaw o kahakog dili unta mahinganlan diha kaninyo sama sa angay sa mga santos. 4. Ingon man ang kalaway o way pulos nga pakighinabi ni ang paglamlam nga dili angay, hinunua maanaa ang pagpasalamat. Nakita nato. Apan ang kahilayan og tanang kahugaw o kakog dili unta mahinganlan diya kaninyo. Sama sa angay sa mga santos. Kung santos ka, matay ning santos na paltos man, brethren, og modala siya pagkasantos. Sakto gyud nga Unya, atong ginag nabaling ang iyang aplidong Valencia nabaling siya. Okay, sa versikulo 4 nag-ingon man. Ingon man ang kalaway o walay pulos nga pakighinabi di lugar ni ang paglamlam nga dili angay. Ang pagnilamlam dili kuno na angay kanang malaway nga walay pulos nga pakighinabi. Nagtabi-tabi ba sa di mao? Di niya gusto tong gibuhat ni Bindilyo. Og siya'y musulti, gusto na. Atong gibasa, Brad Marjon, ni Brad Rones, sa ubang hubad sa Biblia, giunsa na kada pagkasulti. Na atong mabasa sa ang pulong sa Dios sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 4 nagaingon. Og dili na maayong paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya o malaway nga komedya. Hinoon, magsulti kita og mga pagpasalamat sa Dios. Kita na to sa gibasa ni Brad Marjon, matinaw og dili na maayong paminawon. Ang unsa mang dili na maayong paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya og malaway nga komedya. Bisan pa ganig laway nga komedya, gidala nimo sa iri, brethren. Magbinastos ka pagsulti. Insya, makapasar ka si Mitchell Bindilyo. Kay nag-angkon ko no sa pagka-tao sa Diyos. Sa ito pa di siya makapasar, dili di tao sa Diyos, ang maglaway. Di klaro karon nga migawas nga, ikaw di ay mo'y nayawaan. Kay nag-ingon man siya, brethren, nga, Satanas gikaloy. Nakinsa may Satanas. O yawa, ang lawayan ug ang bakakon nga wa makatumong sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, unsa pay gipayag sa Biblia kung magsukway nga dili na matuman Brad Mario sumala sa Biblia, unsay tawag sama sa gibuhat ni Valencia nga nabaling ni gid siya siyang sinultian. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Biblia. Giingon din sa Episo sa iyang Kapitulo 5, versikulo 3 ug sa 4, giingon din sa pagpahayag. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminahon nga isgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway sama sa paghihilawas gawa sa kaminyoon o pagkahakog sumala sa pagpahayag ni Reverend. Dugang kini nga pagpamatuod Reverend sa gibasa sa kaubang ministro kaganina Brad Marjon ang Episo 5:4 nga giingon og dili maayong paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos. Unya sa gipaibabaw ni Brad Mario pagbasa ang 3 atong i-display pagbalik giingon sa pagbayag sa 3 atong isunod ang gibasa. Nadiha okay tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios basta tao sa Dios bauning gidid-an dili maayong paminawon nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway sama sa pagpakighilawas. So gidugang pagbasa sa kaubang ministro, pagkakatawan data sa Dios, dili daw maayong paminawon nga hisgutan
ang mga nagbuhat og mga malaw ay sama sa paghihilawas. Mo nang sa 4 kung balikan nato og dili maayong paminahon, mao man niya. Og dili maayong paminahon nga magasulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya og malaw ay nga mga komedya. Mao na pagkakatawan sa Dios, Ribere. Na kung dili matuman magsukwahi brethren, unsay tawag? Niya sa Biblia. Basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinis Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1. Niya, maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil. Hain maning sukwahi kay kung magbinastos mga malaway nga mga pagpamulong. Unsay giulagway pagka magsukwahi sa iyang mga ngabil nga maoy usa ka buang. Nakita nato pag magsukwahi na sa mga ngabil nga nabaling na siya, gitawag nagbuang mga mahalamong tigpaminaw. Na sa ubang hubad sa Biblia, Brad Marjon, giunsa na kada pagsulti? Diri atong mabasa sa Kristohanong Katilingban sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 1 nagaingon, mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw ay sinultihan. Nakita nato mas maayo pa daw Brad Mario ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw ay sinultihan. Di gitawag og buang naapod ang malaw ay sinultihan sumala sa Biblia. Na unsay nakapayag sa Biblia, Brad Ron, nga kung dili magbantay, unsay tawag katong mga tao nga buang nga nagpataka, nagsulti, giyon sa pagpahayag sa Biblia, Brad Ron. Dini sa Biblia, Reverend, nga maayong balita Biblia, may imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal. Ano ko mabasa sa Sirach, kapitulo 21, versikulo 26. Ang mga buang-buang magsulti bisan unsay moabot sa ilang hunahuna. Sa ito pa, paturagas bagyaw-yaw. Ang mga tao nga maalamon, maghuna-huna sa dili pa sila musulti. Busa mao ni ang kalainan di ay reverend sa mga maalamon nga mga katawhan, huna-hunaan usadaan ang isulti. Pero buang gani, nagsukuhay sa mga ngabil, magsultig mga malaway, pagkabuang na, gingon nga magsulti bisan unsay moabot sa ilang huna-huna. Busa sa atong gibuhat, Brad Ron, wala ta masayop nga atong gipasakaan sa sumbong kay sobra raman Bradron kay dugay nato gi kuan galing kay niabot ang oras Bradron kay basen pa ba og mahilot pero kita nato nga labihan man ka buktot way maayong laki nga manghilotay nga maingon nga moadtos manghilot nga palihog ra kog hilot sa akong buko-buko pagtan-aw layo pa og magsingkita siya lugar Bradron nga ihilot ra ko sa akong buko-buko layo pa Bradron mo para na siya nga dili magsilbi kay labihan ka, bukdo na ang buko-buko. Di makayag tulid. Bisan pag lukso-luksoan pa, Bradron. Bisan pa siguro palatayag pison. Madugmok na lang pati ang kininiyang tagtungo, ang ihang intiro gilawasan sa iyang pagkabuktot, Bradron. Ang mahitabo, na hinon yun hinoy buktot. Kay naligsan man sa pison. Na ang mahitabo sa Biblia, atong giadto, Bradron, sa pagsumbong kay nakasulat man sa Biblia, wala may dautan sa pagpasaylo, Bradron. Gibuhat nato nga adunay mga pag-convince nato, Bradron, nga mag-inuli. Ay, pero dili kay gusto man lagi siyang mag-leader, matod pa ni Cesar. Agawon niya ang dapit nato ba, Bradron, isip chief minister. Paragon ni makarayo. Lain lang ilang batasan pod kay magpakita sa abilidad. Pagka di na mahimo, Bradron, kinsa ba mong amo mong pabation. Unya iyarbe itong sulti. Nga dinhigid ang kamaturan sa PBCM, dili diha sa PADM. Pero giusab na nila, luwason na puntahin nila, kay diha naman ang kaluwasan sa PADM, Bradron. Namo na nga, ang atong gibuhat, Bradron, biblical ba kini nga kalihukan sa pagsumbong niya, Bradron? Biblical Reverend, kay na nakasulat sa Biblia, kung basahon din sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church, diri sa Salmo, Kapitulo 50, versikulo 12. Tungod sa sala sa ilang bakba, o sa pulong sa ilang mga ngabil, ipadakop sila, bisan sa ilang pagpalabi-labi, og tungod sa panunglo og kabakakan nga ilang ginapamulong mo sa biblical gid reverendo nga pagkaduna di ay mga makita ng pagpakasala diha sa bakba tungod sa pagpamulong diha sa ilang mga ngabil kagay na gihulagway na nga buang kon magsukoy sa mga ngabil unya nana ang mga pagistoryag mga binastos og mga malaway
ang Biblia nagpahayag nga ipadakop sila bisan sa ilang pagpalabi-labi. Muna nga makita ang picture brethren din ni Antuta para sa pagsumbong brethren. Okay, cyber crime maning ahensya ang mudawat niini kay naaman ni social media mo nang nidangop kita reverend sa anti-cybercrime group og nagpasaka og sumbong cyber libel o cyber slander. Makita ang ulagway reverend sa atong mga tigpaminaw kung naglantaw mo sa atong Facebook live na ang ulagway sa Regional Anti-Crime Unit na si reverend o niya naapod din sa PICAS pod nga makita ang atong ulagway kong Madam Gaga. O ato nang isum in reverend kanang folder makita ang ngalan ni Aquilino Valencia. Pagpuriba ka na nga tungod kay naaman siya sa pagpahayag sa Malaw ay below the belt na sa social media atong gisumbong sa cybercrime. Na gawas niya na mga mahal na mong tigpaminaw niya pagyod ang mabaling gid siya sa katarungan kay mainglaki kuno sa Biblia kay mag-leader sa PBCM. Naon sa bahin noon og mo na siya mag-leader sa PBCM brethren. Mura ni siya maparehas utong Robin Iclio Jr. Bata ni Robin Iclio brethren nga nadugay na priso kay patulaging sa laod nga giangkon nga ito siya nga nakadroga brethren kay sumala kunon sa katinod nga iyang gipatay kay bali lugar ang iyang asawa nga si Alona brethren. Alona Bacolod. Pero ang punto na to nga gikuha lang natong ehemplo nga og mag-leader kuyaw di ini siya nakaron. Napagi iyang katarungan brethren nga masuko siya moapil tag politika kanang magbutar brethren. Kusog day po ni mo butar brethren. Pero matod pa niya makasala manggani kuno taog mo pahiyom lang kuno mawala mangay kuno atong pagkabalaan. Diin ka na niya gipudyot ato lang pamation ning niyama-yama niya ba nga mabaling gid siya sa katarungan niya. Ayaw pag-apil-apiloy sa politikan noon nga yawanon. Yawa mo na. Ngano, pag-apil ni mo, nawa ang imong pagkabalaan. Mawa man gani ang pagkabalaan mo, pahiyom ka, mungisi ka. Now, mawa kuno ang gitawag brethren og pagkabalaan bisan kuno mo pahiyom gani kuno brethren og mungisi lugar. Magmugkot na lata permi di ani para magpabili ng pagkabalaan. Atong idritso dito sa palihog pagbasa brethren sa hub. Okay. Atong dritson pagbasa kay mahimo man gani kuno nga mawa ang pagkabalaan. Naba sa Biblia brethren nga ang makatawan sa Dios mo katawa kay matod pa niya kanang pahiyom. Dili pa na madunggan ang tingog brethren. Pero mukatawa na labaw na nas pahiyom. Samot na atong basahon. Kaya ang mukatawa magsugod mas pahiyom brethren. Okay, atong basahon reverend mo tong imong gipangutan na asa kan ani ni pudyot na kun mo pahiyom o mukatawa mawa ang pagkabalaan. Atong basahon da ang usa sa alagad sa Dios nga mao si propeta Job dinhi sa Job Biblia nga 70 Adventist Church na basahon. Kapitulo 8 bersikulo 20 ngadto 21. Aniya karon ang Dios dili mo salikway sa usa ka taong hingpit. So pagkahingpit di ang tao dili gid mo salikway ang Dios. Ni mo tabang siya sa mga mamumuhat sa dautan. Di gid makaangkon og pagtabang ang mga taong dautan. Sa 21, ang imong baba pagapunon niya sa katawa. Uy, ang Dios man mo papuno sa baba sa katawa og kasadya sa imong mga ngabil. O nakita nato asa katukwa gipamudyot niya nga og mopahiyom ka mawa ang pagkabalaan. Ang Dios may utor nga ang tawo mo katawa na unsaon man na moron Valencia nga kun mopahiyom mawala ang pagkabalaan nga mismo ang Dios mopapuno man sa mga ngabil sa tawo sa pagpakatawa. Ang mahitabo brethren, ang Dios di na Dios, siya na brethren. Kay ngano na balikan nato ang bersikulo 21 na makita man nato nga ang Dios ang imong baba pagapunon niya sa katawa. O kasadya sa imong mga bil, ang Diyos mo puno sa pagkatawa sa makatawan, di buti pasabot. Para dili mahimong balaan. Mao lugar na Valencia. Di lupig nimo ang gilupigan nimo ang Dios. Mana mga mahalamong tigpaminaw nga among gipahayag nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga buot mag-leader. Susog mo na madaot ang PBCM nimo oy. Og matod pa na nahimo hinong pobre CM sa katarungan ang PBCM. Muna among gipanghinaot mga malamong tigpaminaw daghan pang mga katarungan nga ngay namong tubagon nga iyang mga pagyama-yama miabot ng mga oras ug magapanghinaot kami nga dili niyo sabton nga sige lang balik-balik importante ni kay para sa mga kaigsunan nga kung
Makapag day sila mingon nga di man pwedeng magkatawa naa di ay sa Biblia nagtugot ang Dios. Kini ang inyong alagad sa kanginan Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister og sa ngalan sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghilista. Kini usab si Marjon Enrico Socamos. Og niusab si Mario Chavez. O kinisab, ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa Sabang Takna o Sabang Istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.